Maayong hapon kaninyong tanan dinha sa BJMP. Nagpasalamat ako sa tanan nga mitabang aron nga kining atong Bible study mahimong successful. Kung walay mitabang ini, wala ko'y mahimo. So daghang salamat sa tanan. Og kini ang pinakakatapusan nga kapitulo nga gisulat ni Juan. So usa ka libro mahuman na nato. So kamo siguro kadaghanan ninyo mahibalo na kung unsaon pagbasa sa Bible o daghan mong nantiguhan. So sa sunod mo atong tun-an ang libro ni Marcos apan sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang atong Ginoo nga mga uban kanato karon. So magampo kita sa ngalan sa Amahan nga nagpadala sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang salamat ni Jesus nga iyang gihatag ang iyang lawas aron nga kita mapasaylo sa atong mga sala. Daghang salamat usab sa Espiritu Santo nga mao'y musulod sa atong kasing-kasing, nga mao'y mutabang sa kalisod sa atong kinabuhi, nga mo'y mutabang sa atong pagtuon karon. Ginoo, nagapasalamat kami sa tanan nga imong gihatag kanamo. Nagahangyo kami nga hinaot punta nga kining pulong nga among tun-an karon sa kapitulo 21 o sa tanan nga among gitun-an nga kini muturok, mutubo sa among kasing-kasing. Aron nga kami mudayeg nganha kanimo. Aron nga kami musalig ug mutuo nganha kanimo. Kining tanan among gihangyo in the mighty name of Jesus Christ. Amen. So, monay kinakatapusan nga atong sa sinulat ni Juan, kapitulo 21. O kini iyalan ning gipili kay miingon siya kung gisulat niya ang tanan nga gihimo ni Jesus, ang kalibutan dili kaya niya. So iya gyud ning gipili lang kung unsay iyang isulat. So kining sa kapitulo 20 nag-concentrate ni Maria nga taga Magdala, usa ka lungsod nga daghang mga pampam dito. Si Maria Magdala gipasaylo sa atong Ginoong Hesukristo. Bisag 7 ka demonyo nga gisudlan siya, apan gipasaylo siya. Adunay maayong relasyon. Bisag unsa bisag unsa imong gihimo, ang Ginoo makapasaylo nimo. Bisag unsa ka dako, wala nay problema sa Ginoo basta ang kasing-kasing nimo mapainobsanon. Karon usab sa atong pagtuon, si San Pedro adunay broken relationship, adunay relasyon nga naputol, adunay bridge, adunay taytayan nga naputol. O kini ang kapitulo 21 giayo ang taytayan si Jesus o si Pedro. Nahiuli ang maayong relasyon. So mao ni atong tun-an karon. Mao ni dinha gihunong ni Juan ang iyang mga writings nga maayo ang relasyon ni Pedro o sa atong Ginoong Hesukristo. Atong mahinumduman nga miingon si San Pedro nga bisan asa pang dapita ako kang proteksyonan na dili ko modalagan apan sa marahon nga gikinahanglan siya sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gilimod ang atong Ginoong Hesukristo. Ikapila, ikatulo o pagkahuman sa ikatulo, ang manok mitok tugaok o gilantaw siya ni Jesus nga iyang gilimod. So karon atong tun-an nga ang relasyon nga maayo nga nadaot na giayo sa atong Ginoong Hesukristo. So walay paglangay-langay, adto na kita sa
kapitulo sa kapitulo 21. Okay, nawalag jutay ang akong kuan sa tablet o magsugod na kita. Okay, guys, what's up? Naa na ba mo sa kapitulo 21 sa Juan? Okay. Ang Bible ready na ba? O sa ako nang giingon nimo nga kung kinsa to'y makagawa o gusto nila nga dalhon ang Bible, akong ihatag. Or kung gusto ninyong ihatag sa mga familia ninyo nga mobisita, akong ihatag ang Bible. Ingna lang si Annabel. Magsugod na kita. Nagpakita si Jesus sa 7 ka tinunan. Mao ni title, usa sa mga paragraph. Versikulo 1, human ni ini. Nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinunan didto sa lanaw sa Tiberias. Sa usang ngalan ng lanaw, Tiberias, mausab ang Lake Galilee. Pareha lang ni sila. Og iyang pagpakita ingon ni ini. So, nganong gisulat man ni Juan nga nagpakita gyud? Kining libro gisulat ni Juan mga 40 ka tuig pag kahuman namatay si Jesus. So, sa pagkahuman sa 40 ka tuig, dinhay mga tao nga mituo nga dili man na tinuod nga si Jesus mi nabuhi gikan sa patay. Mao nang iya yung gisulat nga kini gyud tinuod ning nahitabo. So, miingon siya. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag Kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilee, og mga anak ni Zebedeo, og ang duha ka laing tinunan, so 7 ka buok. Miadto sila sa Galilee. Nagpalayo sila gikan sa Jerusalem. Nahadlok sila posibleng gahadlok, so miadto sila sa Galilee. Ang Galilee norte ni sa Jerusalem. Miingon kanila si Pedro, managat ako. Sila miingon, muuban kami. Bosa, nangadto sila og nanakay sa sakayan. Apan wala gyud sila nakuha sa tibuok gabi. Kini sila mga eksperyensyado nga mga mangingisda, apan wala gyud sila nakuha. Ako usahay muuban ako og mangisda dinhi daghang isda diri sa among mga lanaw. Apan kung mga usa o 2 ka oras nga walay mo bitik, walay mo kaon, dili na ako gusto. Pero kini sila usa ka gabi gyud. Ang uban siguro maingon, mas maayo na lang siguro natulog ako. Wala gyud sila nakuha. Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan, dito sa baybay. Apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus di ay didto. Unya miingon siya kanila, mga anak, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayud. Versikulo 6. Siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo, sa sakayan og makakuha kamo. Bosa, gitaktak nila ang ilang mga pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Usay maglisod kita. Nga sila nangisda, usa ka gabi ila sila siguro ning gibutang sa tuo, sa wala ang pukot, wala gyud makuha. Pila ka gabi. Apan dinhay usa ka taong misinggit nga ibutang ninyo sa tuo, ihulog. Kabulo ka, kining ilang sakayan, nakita na ko ning mga klase sa sakayan dito. Sa pag-adto na mo sa Israel, di na sila nakuha nga usa ka sakayan nga mga 200,000 ka tuig nga di na sa lapok nakuha nila ni. So ang gidakon mga 27 ka tiil ang gitason, ang gilapad mga 7
katiil. So dako-dako ning jutay. Og unsay nahitabo nga mituo man sila, daghan kaayong isda. Unsa may makuha nato ani sa teaching sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan pa og sa atong paglantaw walay pag-asa, apan kung duol kita ni Hesus, maminaw kita sa iyang tambag. Bisag wala ta makasabot ngano man ni, apan kung mosalig o mutuo ta ni Hesus, naay mahimo nga maayo. Kining mga disipulo, daghan kaayong isda. Ang blessing, daghan kaayo. So ang atong pagsalig o pagtuo ni Hesus, adunay blessing, adunay panalangin. Ang tinunan sa Kapitulo 7, ang tinunan nga gimahal ni Hesus, kinsa maning kining writer nga miingon siya, ang tinunan nga gimahal ni Hesus, kini si Juan. Siya ang nagsulat. Miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Kay layo-layo man na, o kuan po, dulom-dulom pa siguro. Ang Ginoo kana, sa pagkadungog ni Simon Pedro, nga ang Ginoo di ay kadto si Hesus, gitapis niya ang iyang sapaw, kay naghubo man siya, og miambak sa tubig. Wow, excited kay si Pedro nga makita si Jesus, ikatulunin niyang pagkakita. Bisag layo pa, miambak gid siya, iyang gibiyaan ang iyang mga kauban. Ang ubang mga tinunan sa versikulo 8, nangadto sa lapyahan, sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot, nga puno sa isda. Dili kayo sila layo sa lapyahan, mga 90 ka metros lamang. Sa pagkawas nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda o gisuba ug may pan usab. So si Jesus nagdala siya sopas ug nagdala po siya isda para silang pamahaw. Unya miingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyo nakuha. Buka mikawas si Simon Pedro og gibira niya sa lapihan bye-bye ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Giingon pa ni Juan, 153 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. Nganong gisulti man ni Juan pa nga 153 ka isda o ang distansya aron nga maklaro gyud sa mga tao nga si Jesus nga kini nahitabo gyud ni. Nga dili ni magic, dili na istorya nga istorya sa mga kutsiro lamang. Kini mingin siya nga kini tinuod gyud nga nahitabo nga si Jesus nabanhaw gyud, nga si Jesus mikaon. Bisan pa nga nabanhaw siya, bisan si Jesus mulusot sa mga bongbong, bisag nagtago sila, si Jesus misulod dayon, apan si Jesus usab mikaon uban kanila. So gusto giniyang ipakita kanatong tanan sa imuha ug sa ako karon nga si Jesus tinuod gyud nga nabanhaw. Walay laing dinhi sa kalibutan sa akong giingon ninyo. Daghang mga relihiyon, ang uban daghan kay sila, pila ka bilyon. O ang nahitabo kana mga tao nga leader nila namatay hantud karon naa gihapon. Ang leader sa mga si Confucius na confused gihapon hantud don naa dinha sa lubong. Walay mipanaw si Muhammad namatay, wala na banhaw, patay gihapon hantud ron. Ang ato lang Ginoo si Jesucristo nga namatay og nabuhi. Walay lain nga leader nga nabuhi, kundi si Jesus lamang. Og versikulo 12, unya mingon si Jesus kanila, dali nga ri og pangaon kamo.
Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas sa pagpangutana kaniya kung kinsa siya. Kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Nakuha ninyo? Wala silang nangut. So, nahibalo sila nga si Jesus ang Ginoo. Daghang mga tao dinhi sa kalibutan karon bisan og diri sa among syudad, dili mo tuo nga naay Ginoo. Naay ubang simbahan nga ang ngalan ni Jesus wala didto. Pero may sila mituo kami sa Ginoo, pero dili sila mutuo nga si Jesus ang Ginoo. Kamo mutuo ba mo din ha nga si Jesus ang Ginoo? Makatagbo kamo og mga tao nga moingon nga si Jesus dili Ginoo. Moingon sila, dili man si Jesus Ginoo. Apan kamo nahibalo. Inyong ingnon nga tun-an ninyo ang Juan gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 21 og mahibaw-an ninyo nga walay pagduda-duha nga si Jesus ang Ginoo. Versikulo 13, Bosa midol si Jesus og gikuha niya ang pan o gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Ikatulo. Si Jesus og si Pedro, mao ni si San Pedro. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang San Pedro. Sa 7 ka mga disipulo, iyang si Jesus lang ang gipatindog siguro niya, wala ko kay balo, wala man magsulti ang Bible, basta kinausap niya, iyang gi-concentrate, ang iyang gilantaw, ang iyang giistoryahanay, gikaistoryahan mao si Pedro. Wala ilain, si Pedro lamang. Kay adunay importanteng mahitabo. Versikulo 15. Gilantaw ni Jesus si Pedro usab milantaw ni Jesus. Versikulo 15. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon or Pedro, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butanga. Importante mong utana. Pedro, gihigugma mo ba ako? Wala mingon si Jesus, Pedro, nganong imo kong gilimod? Pero inyong pangutana, tinuod ba yung nahigugma ka? Siya mitubag, Pedro, oo, Ginoo, nasayod ka nga, gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang akong mga nating karnero. Dili gyud karnero, pero buti pasabot ang mga disipulo, ang mga tao nga misal ni Jesus. Mao na giingon, atimana. Versikulo 16, unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihugugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, Simon or Pedro. Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon, natingala na siguro ang mga disipulo nga uban, nganong gibalik-balik man ni Jesus, nganong siya man lang ang gipangutanan, dili man kami. Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Giklaro gyud. Si Pedro nasubo og husto. Kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon. Gihugma mo ba ako? Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka sa akong kasing-kasing, nasayod ka sa akong mga sayop sa akong kinabuhi, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang akong karnero. Atimana mga tao nga musalig kanako. Sultihan ko ikaw sa matuod, mingon si Jesus. Sa batanon ka pa,
ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inikatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos alang kanimo ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Naipulong nga importante ani nga idupa mo ang imong kamot. Versikulo 19, sa pagsulti niya niini gipasabot ni Hesus kung unsang paagiya si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Hesus kaniya, sunod kanako. Kabalo ba mo nga si Pedro gipatay? Sa dihang gipatay siya gilansang sa cross, miingon siya, ayaw kong ilansang katulad ni pareha ni Hesus. Nagpabaligtad siya kay wala siya dili siya worthy nga mosunod sa atong Ginoo Hesukristo sa iyang pagkamatay. Gibabaligtad niya ang iyang kaugalingon. Si Jesus ug ang laing disipulo. So katong mga sitwasyon nga gipungutana siya ni Jesus gigugma bagyod. Si Jesus katong relasyon nga broken, nga naguba ang relasyon, giayo ni Jesus. Mao nang si Pedro nahimo siyang usa sa mga leader sa early sa mga bag-o pang Christianity. Nahimo siyang leader o ang igsoon usab ni Jesus nahimong leader. Si Pedro sa iyang pagsermon pila ka adlaw after this, daghang mga tawo nga mituo ug misalig ni Jesus. Usahay na 3,000 ka tawo nga mituo misalig ni Jesus, na 5,000, 5,000. Tungod kay ang ilang relasyon giayo sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaw ug ako usab, kung kita nagkasayop sa kinabuhi, ayuhon usab na ni Jesus. Kung tinuod nga nahigugma ka sa atong Ginoo. Mangutana si Jesus sa imuha ug sa ako, gigugma mo ba ako? Bisag unsa kadako sa atong sayop, i-restore sa atong Ginoo, mahiuli ang maayong relasyon. Versikulo 20, milingay si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus, si Juan. So, milantaw si Pedro ni Juan. Siya kadtong midip-ig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana si Pedro, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkita ni Pedro kaniya ni Juan, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana? Unsa may dangatan ni Juan? Ako ang dangatan nako mao nga malansang ko sa cross, pero unsa may mahitabo ni Juan? Si Jesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako, sunod lamang kanako. Ayaw tanawa ang uban. Tanawa ang imong kaugalingon. Usay kita mayon ta, si Tampulano, mao nay gihimo. Pero tanawa ang imong kaugalingon usab. Tanawa ang imong kaugalingon, ayaw tanawa ang uban. Busa mikaylap ang balita diya sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinunan. Apan wala miingon si Jesus nga ang maong tinunan dili mamatay. Igo lamang siyang miingon kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik. Unsa may labot nimo? Kini siya mao ang tinunan nga nagmatuod og nagsulat ni ining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Mao ni si Juan nga tinuod ang gisulat o gisulti ni Juan. Nga kini makatabang nimo ug kanako. Katapusan, versikulo 25, mao ni kinakatapusan. Daghan pa kaayong bantayan ninyo nihe. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo sa kasudlan sa mga sinulat.
Gipili lang ni Juan. Mao na'y pinakakatapusan nga bersikulo nga gisulat ni Juan. Nga kung gisulat pa niya ang tanan, miingon siya dili, ang kalibutan dili gyud mapuno ang kalibutan kung isulat ang kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. So, unsa may paglantaw sa atong pagkahumana ni ining Juan kapitulo 21, unsa may inyong desisyon may tungod sa atong Ginoong Jesucristo? Mutuo ba mo, musalig ba mo nga si Jesus makakuha sa inyong mga sala? Nga sa kalisod sa inyong kinabuhi dinha, nga si Jesus ang makatabang kanimo, makahatag og hope, makahatag og paglaom sa inyong kinabuhi. Inyo bang ihatag ang inyong kinabuhi ni Jesus? Kay siya lang ang dalan, ang kamatuoran o kinabuhi nga walay katapusan. Bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi karon, daghang namatay karon nahibalo ko nga daghang namatay sa COVID. Kay dili magba-vaccine ang mga tao. Daghang usab mamatay espirituhanon nga kamatayon nga moadto sa impierno. Kay wala nila imbitaha si Jesus sa ilang kasing-kasing. Sila ma-impierno. Parehag COVID, sila mamatay sa kamatayon nga walay paghunong didto sa impierno. Apan, anaa si Jesus. Sobra pa siya sa vaccine nga makaproteksyon ka nato sa mga sala. Imo ba siyang imbitahon nga pasudlon sa imong kaugalingon? Ako nang naimbita si Jesus sa akong kaugalingon. Ako mong gihangyo nga imbitahon ninyo si Jesus. Mag-ampo kita. Among nga amahan nga langit nun, hinaot paunta nga ang imong pulong makasulod sa among kasing-kasing. Nga kami mahibalo, nga kami makasasala, daghang kaming sala, ug ikaw lang makapalimpyo sa among sala. Daghang salamat sa imong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.